Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay ka lang nga Martes, pizza 18 na, buwan Pebrero tuiga 2025. Straight to the sa point. gihapon, ang tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagawan-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan, ang CIDG mga higala ni pasaka og reklamong inciting to sedition batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte human sa iyang kill remark atol sa proclamation rally sa PDP laban ni aging sa niaging semana. Straight to the point. Itong iya mahigalang kolokomedya nga aron makasud ni mga senador mahigala pamatyo ning 15 ka senador. Nagpagtagad rong buntaga mahigala. Nya kini inciting to sedition naaman ni sa revised penal code. Og naa ni sa revised penal code mala inse kini. Duha man na mala prohibita og mala inse. Nya kini kay naman sa revised penal code mala inse. Kadtong pag sulti ni Digong unsa man to? Do na ba to mga higalay intent mga sukin tigpaminaw? Di ba to maklaro nga komedya ra kay? Pero sige lang, ato ning pagtagad mahigala para maaligrisan. Kutob sa unsay buhaton mahigala lakiha aron na malimot po mga tao sa budget. Ang anomalya mahigala sa budget, first time mga higala sa istorya sa Pilipinas. Kining budget mahigala nga porbida, kagrabe gyud. Isiruhan mahigalang PhilHealth, ang Department of Education giibanan. Daghan pa mahigala mga anomaloso. Pero nalimtan ang tanan kay mas aligre man dito sa impeachment ni Sara. Natanig pagtagad ron mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ato sa padayon mahigala ning paghisgot labot sa impeachment karong buntaga. Straight to the point. Pagtagad mahigala ang dugang mga report karon sa kauban on board sa patrol. Onya sa dili pa balikan nato sa mga higala samtang wa pa ang atong ubang mga reports nya do na mga viral si andam landaan ya kay o gamaoy request sa mga netizen kay naa naman andam naman tanan na mga viral sa naa kuan landaan ready landaan na og dunay virals nga ilang request na nadayon ta i-ready daan kay atong agad-agaron ang netizen og unsa ilang gusto og unsang classes virals naata ang in charge nato ana nga maoy tighipo sa mga virals mahigala nga mga virals nga dunay maayohon do na poy mga iskandalohon iagi tigom na usa ka folderan ni kasama nga cases minya ato niagi katawa. So request sa mong netizen og unsa ba mo virals ta, mo reporta, na naman kompleto man tong mga reporters. Or maghisgo ta, pwede po gihapon. Now atong balik-balikan mga higala gamay. Kining atong hisgutanan mahigala labot ining impeachment ni VP Sara.
katutuang joke ni Digong, unya na tong taon-taon. Kaya ang mga tao god, ila mga higalang giingon, sikat kayo ning pulong forthwith karon. Sikat kining pulunga. Timan-in ninyo. Nga kining pulunga na as 1987 Constitution. Na kana in particular sa Article 11, Section 3, Paragraph 4. Timan niya, 1987 Constitution kana. So kay 1987 Constitution man, patik naman ang naa. Ngano nga kana nga pulong, wa man na musikat, sa dihang gi-impeach mahigala si President Irap Estrada ni adtong tuig 2000. Unya, nagagubot indekin pag 2001 ni resign si Irap, wa matiwas tong impeachment. Ngano man? Unya, 1987 pa man ang napatik yun diha sa Constitution. So nauna ka ng pulong forthwith, buti pasabot na immediately ba? Buti pasabot ana nga without delay. Kaya ilang kung gusto karon nga ilang ipanawagan Chis Escudero nga mag-hearing na ka-Chis, sugdi na ang hearing sa impeachment kay mao ra ba giingon sa Constitution nga the trial by the Senate shall forthwith proceed. Nganong bakasyon-bakasyon man ka Chis Escudero, kamong mga senador? Nga ang gingon niya, the trial by the Senate shall forthwith proceed. So forthwith, but pasabot mga higala nga without delay, immediately. Mao kanay but pasabot. Anya hinumduman nato mga higala nga kana rabang Senado daan pa ba na kanang mga Kongreso, kanang House of Representatives, kanang Senate. Lain na ilang meaning usahay ning atong mga meaning sa kining mga ordinary people, kabantay mo may sa okay, recess for 1 minute. By 1 minute nga napuwang niabot naman nag 2 ka oras o pa man balik. Kaya ato lang nang gikataw-katawa Ato subayon. Real talk ta. Klaruhon ta lang ni. Bitaw no, makarealize ka ba? Bitaw no? 1987 Constitution man na. 1987 Constitution, Article 11, Section 3, Paragraph 4. Napatik na diha. Kanus aman ang impeachment ni Irap? 2000 man to. Kanus aman ang impeachment ni former Chief Justice Renato Corona day? 2012. So ngano man, ang pangutanang dako, karon perti man yun lang yaw-yaw ini forthwith mo, igiingon nga forthwith. But pasabot nga dinalian yun ni. Ngano man? Muna'y magkapangutana ka. Ngano? Why is it that the word forthwith did not become popular during the impeachment of former President Irap Estrada? Straight to the point. Ngano? Why is it that the word forthwith did not become well known during the impeachment of the late Chief Justice Renato Corona? Why? Why, oh why? Mura mag... Mura mag, I wonder how, I wonder why. Para sabton tumayo bitaw no? Kaunahon na maka. Kanus ang hearing ni Irap, itong impeachment, year 2000, wa mahuman, nagkagubot, 2001 to nga, wa na gyud ni Police Gloria, wa matiwas. Kanus ang impeachment ni Corona, 2012. Under what constitution man? Under 1987 Constitution. Kining nag-operate nato karon. Ang atong fundamental law karon 1987 Constitution. Sa laktod pagkistorya kanang pulungang forthwith na adaan. Nganong wa man na musikat kani adto? Anong karon pa man na musikat? Straight to the point. Sa simpleng tubag mahigala mao nga kining uban nga gusto gyud niya i-impeach si Sara nga dalion nila nga impeach. Nabalaka sila mahigala tinuod gyud Nakarealize na sila iniron. Ako man nang suwat sa kong pamantala ang The Freeman nga kolom. Nga kanang 19 Congress mahigala. Karon 19 Congress man taron. Kining set of congressmen and senators, 19 Congress ni. Sa sunod, mahuman ang eleksyon, bag-o na pong mga congressmen, bag-ong senador, 28 Congress na. So, karon, kining impeachment mahigala, doon ay duha ka school of thoughts, Sa 28 Congress, pwede bang padayunon sa 20th Congress?
naay argument nga pwede, naay argument nga dili. Pero dakong questionable ka na, maabot ka na Supreme Court, medyo wa tay kasiguruhan dang napita. Nan, og moingon nga wa na gyud, di pwedeng moabot dito. Muna nga dalion gyud nga karong 19 Congress dalion gyud ni. Dalion gyud. Straight to the point. Mo nang nisikat ning forthwith nga pulong. Kay kinini ang gusto man nilang paablihan mahigalang Chis Escudero ang Senate. Nga ablihan kay para mag-hearing na. Kay kung adto pagod si Chis Escudero mo hearing sa June 2, mahuman na ang 19 Congress by June 30. Sa po may time, ana. So karon kinahanglang mag-hearing ron kay ingon ang Constitution forthwith may ingon. Ang kahulugan sa forthwith ug atong balikan ang Webster Dictionary, immediately without delay man. Way langan. Pero klaro-klaro lang. Unsa may timeline gyud ang forthwith? Nagsulti ba mahigalang konstitusyon wa sad? Timan kung imong subayog balik tong kasong Irap, gipasaka mahigalang manibilyar man to day panahon na day mo Speaker of the House, basa si manibilyar na iyang gibang ang gabil. So kadto si Dilanggalin, di magkakalimot aning Dilanggalin kay tiyo man ini ang Dilanggalin nga atong amigo Dres Carcal nga ka-Comelec officer. Ni object siya, Mr. Speaker, wa na paminawang manibilyar. Speaker manibilyar, gihapak ang gabil, so na-transmit ang articles of impeachment dito sa Senate. Question, sa dihang na-transfer sa Senate, diha ba dayon nag-hearing? Ang tubag, wa, oy. Milanat pa mahigalag mga duha ka semana ba to sa pang Senate mahigala nag-convene as an impeachment court. Straight to the point. Katong kaso ni Corona, pag pasaka sa articles of impeachment, ni convene ba dayon ang Senate? Nga December man to dayon napasaka ang articles of impeachment? Oy, mga January na. Nganong wa man mo sikat ng forthwith? Tungod mahigala kay kini manggong kaso ni Estrada o kaso ni Corona, why problema? Kay di man mo tabok sa laing Congress, di mo man matunong og ting eleksyon indakin. Straight to the point. Ang problema ko din karon kining 19 Congress, mahuman man 19 Congress, mulabang man tag 20th Congress, diha man ang dakong problema rong legal. Straight to the point. Mo nang nisikat kining pulong forthwith. Kay gusto nila nga kanang kahulugan sa forthwith without delay kana. So bitaw without delay unsa man day sa to pa kadtong pagdawat nila atong kuan nalirado naman Congress sao naman imo gyung pablihan kadtong pag-file sa articles of impeachment ni Irap, pila man ka semana usa pa ang Congress miingon okay mag-convene na ta ang Senate, may take time labaw pang kang Corona, December tong kang Corona, mga January na to, wa man kay mi kag forthwith unsa man day ugma dayon unsa man na wala pod magsulti mahigala ang konstitusyon. Straight to the point. Wa pod magsulti na aton tiwasag hisgot ha kining pulong forthwith kay nanirado na laging tindahan sa ako pang example ninyo. Wa naman nanirado naman. Atong hatagag dugang example nga makasabot kitang tanan. Ato pa hagpaton to maayos. Straight to the point. So balikan na to mahigala. Kay kini na bang mga tawhana nga gusto nga dali na ning trial ni kuan ni Sara. Paspasan yun, forthwith yung ingon, paspasan na. So, kinahanglan Chis may gibasol ni Ron ablihi nagbalik ng Senado. Ang problema, ablihan mo balik, madibati naman pod, kay ang Senado, once mo adjourn, pwedeng mga balik kung doon ay emergency. Mo naman pwede ingon. Di dakong, di batihonon, di magsilbi na ron, ingon niya, di man kayo mo may ingon nga forthwith. Ang question na ron, nanirado naman lagi, unsaon tama na. Di ba na mo gamiton ang forthwith sa laing pamaagi? Kay mingag shall forthwith proceed. Ang kaso mga higala ni Irap o ang kaso mga higala ni Corona, sa dihang na-transmit ang articles of impeachment dito sa Senate, wa man pagkaugma mo proceed. Nilanat pa madoka si Mana ang kang Corona mo hapit dito sa kabuan. Ngano wa man mo sikat ng forthwith? Wa may problema mga kagalaan kay total bahalag maglangan-langan, wa may eleksyon day,
Ang karon god ang naka-unique karon nga first time mga higala kay maabtag eleksyon mahuman ang 19 Congress mo na nagka-problema ron. Straight to the point. Kaya ang giingon na ba may higala sa rules mga kagilaan sa Senate? Tanan transaksyon sa Senado mahuman pod. Kung mahuman ang kana nga Congress, mahuman pod sila. Bag-o na pod mga higala unya nga Congress fresh na pod mga higalang mandates. Unya kinini ang uban mingon continuing body man pero saon taman wa man gibutang exception ingon man nga mahuman. So dakong di batihuno na. Munang wa ni mo sikat ning forthwith kani adto kay total unsa utong kang irap 2000 gutong kang irap year 2000 wa may eleksyon. 2001 wa eleksyon day. Bahala na gakwan. Bisa pag moingon Senate okay. Before may mag-convene pag human nang articles of impeachment tapasaka na sa Senate. May Senate okay after 1 month ta sa may mag-convene. Why problema wa gini question. Wa gini ingon hoy forthwith man ang giingon. Wa kay wa may eleksyon. Hasta kang corona. Ang naka-unique na ining eleksyon karon, ang naka-unique ining kang sara nga impeachment karon, natunong nga mag-eleksyon, natunong nga mahuman ang 19 Congress diha ng laay ron. Kay mahuman ang 19 Congress, dako man questionable kung ipadayon pa ba sunod. Mo na dakong questionable. So kanang self-forthwith, pwede na. Kay naman hitabo kang irap o kang corona, wa man ingon forthwith ugma dayon. Wa man. So pwede nang forthwith nga imong inon nga inigabli sa Senate karong junto mo resume naman sa junto indekin adto na magamit ka ng pulong forthwith. Buti pasabot without any delay. Without any delay, inigabli na. Kay kung tanawon nimong sentence structure pod mahigala kana nga phrase shall forthwith proceed. Kanang shall modal verb man na. Ang proceed mo ay main verb, gisuksok diha ang adverb nga forthwith. So pwede man mayon ka nga sa wailangan. O inigabli sa Senate wailangan. Proceed na dayon. Pwede bang gamiton sa lain nga sentence? Pwede. Pwede man kang maingon day remark. Order na ko. Remark. When you receive the money from Ken, you shall forthwith buy rice. Bebe, kana. Akong gigamitan na. Nga remark, sa Bisaya pa. Kung madawat na nimo ang sa madawat na nimo ang kwarta gikan ni Ken, ayaw paglangan palit ng bugas, ha? Kami kang forthwith, ayaw wa may langan. Karon, pabot-pabot sa remark. Kuha nimo ako example, Mark. Pabot-pabot ka, Mark. Alas 5 na sapon, paabo, wa pa man skin mo hatag sa kwarta. Okay, nasa man kwarta. Saon taman nga ang Gcash ako diri awa pagid kasta kay kanang kwarta ako diri awa pa man kay nagagal ang Gcash. So kahaman ang cash di pa? Wa pa. Nahatag ni Ken ngadtong remark alas 10 sa mas gabi. Alas 10 gabi wa na may namaligya mahigala. Atong exampulan talang ni dito sa bukid. Dito sa among bukid ha. Ang ngadto sa among bukid mahigala kay sitio man ang amo usaray tindahan dito katos Noy Roman. Karon shall forthwith buy rice. Sa to ba pagdawat ni mo kwarta mat, mo forthwith na ka. Di na ka maglangan pagbalit og rice. Karon kay nalangan ang nalangan si Ken man. Paghatag ni Ken wa naman mahigalay tindahan nga nangable, ha? Di moingon si Mark wa na may tindahan. Kana na ang nasayop ba ng forthwith wa? Ini ka obli sige lang day Ken. Ini ka obli og mapuhon first hour in the morning igable tindahan. Forthwith na. So kanang pulong forthwith iton inigable. Kailan or kung pagkado mang tindahan. Nga di na naman katos ng Roman among silingan tinod bitaw ni nga kana na ang usaray tindahan dito sa Amos Bukid sa kana na ang Sitio Banban, Pumpunan, Baybay City, Leyte. Inig kuan dito kana na ang magabiin na paliton gini mo sa palitono ni mo daan sa iyang sari-sari store. Kay magabiin na matug na siya dili na siya magpapukaw. Nya di pud maayo mamukaw ka og kanang gabi gawas og emergency katos ni Roman mamatag itog emergency maingon gitog palit kuanong do palit ako medical kay bata gihilanta na mamata to pero dili gani emergency di good kay in fairness pud niya matuog pud siya karon og inana rong tindahan nanirado na wa man kailan tindahan kadtuan nanirado naman
O, bisag dito sa Cebu, ibutanta ka na palitonon pisa. Kana palitonong pisa. Palit og pisa, forthwith. O, madawat na nimong kwarta, palit dito pisa, forthwith, palit og pisa. Pagkabot dito naman, nanirado naman ang kining mga kuan, baligian ng pisa. Ha? May man ang 7-Eleven na kaya di manirado. Muna, kana mga tindahan bang dili emergency nga kon ba kana na mga hardware. Manirado man na kay may kanang dili manirado sa Cebu, kanang mga butika. Kana 7-Eleven ana. Oh. Kanang kuan diri sa kanang Kapitan Parts unsa man na be manirado man na. Og moingon ka remark, when you receive the money from Ken, you shall forthwith buy kinini ang kuan. Kapitan Parts mo man na. Mga pisan to accessories, oh. O, mga accessories sa sakyanan. Pag dawat Diyos kwarta, nanirado naman kapitan. Di iwingos marimat, ugma inigable, forthwith na. O, inigable, ato na gamito ni mong forthwith. Sa kining hitabua, karon junto, paabot lang mo junto, kaya maabot man na. Ini junto, mga bli naman, forthwith na, proceed na dayon. Kaya junto naman. So, posible si Chis Escudero, iyan ang papanumpaon ng mga senador. Sige, panumpa na mo, judge mo. Unya, karon, medyo laay man na ron, o judge ka, ibutantas Tolentino. Natagak na ba survey? Ningon, okay, judge ka, Tolentino, numpa ka mo na. Wa na makumdaog, nga naman numpa pa man. medyo laay mo na. Urba ka, mga higalang. Basta, daog pa siguro sa Tolentino, murag usaka pati kalin eh. Kisa man ito natagak sa kuan. Murag naman ito ng mga natagak. Ikaw, senador ka, unya, natagak ka, di naman kaganahang mo. Manumpa pa diha. Karon, bagong Congress. Si Willie Revillame og mudaog. Mingon si Willie Revillame, wa man milabot atong Congress sa una nga naman tagaan man minyog problema. Ni aman ko din aron niya magwawawin. Ayste. Aron niya lahi ni akong tuyo nga ni adin ha? Na makatabang ko sa mga tao. Pero wa ko'y labot ang impeachment. Ngano inyo mo kung apil-apilon? Dakong questionable ka na ang 28th Congress. Muna, kung sa may mga argument sa mga tao nga mingon ipalabang na 28th Congress, kadto mga tao nga mingon, kadto bang mga tao nga mingon nga, kanang impeachment malabang rana. Ikas 19th Congress, di mo human 19th Congress, mapadayon sa 28th Congress. Moro po ito mga tawhana nga mamugos nila nga, kada 4th week yun lagi. Nga naman, nakabantay mas lang ang bitaw na tuod, no? Kung na magkabitaw tuod, no? O dili, roy musugot Supreme Court. Kay kini pure question of law man eh. Og mingon sa Supreme Court nga, di ko pwede na. Di ka na pwedeng mulabang Speaker's Congress. So, Kuto Bragos 19 Congress, maalanganin, tamo na atong pugson si Escudero ron, ang presidente sa Senate President Chis Escudero nga, Chis, pag-hearing na, ang problema ang Chis Escudero karon mahigala. Di man ay mahitabo nga, mingon nga maminaw Chis Escudero ng word ni forthwith, kay nagamit na naman na daan sa Constitution 1987, na patik naman na diha sa Constitution. Wa man na musikat panahon ni Irap, wa man na musikat panahon ni Corona. Nakaroon, inyong gamitan mi anang pulunga nga kalisod anang nian naman ta na makasyon pa man mi kay break man ang Senate ng uban ng kampanya niya kami ng makasyon mi. Labaw sa tanan, balikon ako. Ang kanang Senado, doon ay kalainan meaning po na sa kanang ilang daang break, may galang 1 minute, lahi ng ilang 1 minute. Ikaduha, ang kanang pulong forthwith, pwede na ngadto na mo apply mahigala sa inigsugod na gyud. Bakasyon sa integration, okay, forthwith na. Ikatulo, mga sukintig paminaw. Na may klaro man ang hearing ni Corona og ni Irap sa una, wa man na manduan sa nga forthwith proceed. Kung ano mo dayon kay forthwith, wa man. Nya labaw sa tanan, kining prosecution, kining Congress, kining House of Representatives, sila may mo serve as prosecutors.
ang mga senators mo serve as judges. Sila mo senator judges. O kanang mga senador judges naman sila. Kadto mga practicing lawyer nga, trial lawyer nga naminaw nako karon. Prangka-prangka pagka-istorya, di pod maayo siguro ato mandumanduan ng judge. Oy. Matandog na garbo ng judges, ha? Kada bitang ma-postpone ang kaso nga nagpa-postpone ang kontra, pwede pa magkang mo object nga ipa-postpone, dili ko available na lang kuha na sunod. Pero kang huwes mamingon ipa-postpone ni ron, medyo ang katong mga practicing lawyer gyud, katong mga trial lawyer gyud, dili sa mabalay ba dai basta ang huwes mamingon. Dili maayo nga ang prosecution kining mga senador o kining mga congressmen nga mo serve as a state prosecutors na nang impeachment trial, ilang manduan ang mga judges dito nga forthwith, ha? Mahiring mo kay forthwith mag-ingon. Kung mangutana mo mga lawyers nga katong trial lawyers gyud, kamao gina sa mo timplada gina napita. So karon medyo dili kay maayong paminawon indekin nga kini mga huwes. Kini mga senators mga huwes naman eh. So kanang mga huwes imong pugso na ron. Nga pag-hearing na mo kay mo gingon sa forthwith. Dili oy, ha? Isan sa aktual nga kaso mga kagalaan dili gyud. O katong mga abogado nga practicing trial lawyers, dili gyud mo mahitabo mahigalang mo hinay-hinay gyud ka. Umingong huwes nga kanang wa tay hearing ron kay dunay mga importante ko na. Og ang huwes mo postpone sa hearing mahigala bida. Di kay ko magkatuo kanang mga trial lawyers mo insister. Kay kinahanglan man mo timpla sa ka, kay sa actual nga practice mahigala lahi man sa eskwelahan kay mabasa man tag libro, hala libro lang gyud. Theory man na. Pag abot sa actual practice, apil nga imong tun-an pod, unsa po'y timplada dito sa korte. Ang huwes pod mahigala imo sang tan-aw-tan-awon, nga di pod pwede nimong mando-mandoan in taon. Sus ka delikado anang mamando-mando kag huwes. Mawala ng istorya, ha? So kanang mga senator judges, mingon sila, pahuway pa mi, bakasyon na mo. Ug imo nang pugson nga manduan nimo na. Oy, senator judges, giingon sa Constitution forthwith. Lahi man ilang interpretation pod mga higala di pa man na. Unsa ba nang pulo nga forthwith? Daghan man nagkahulugan noon mahigalag ari ka sa ang kalainan ko mahigalag ari ka sa natad mga higala sa pamala sa abogasya. Ang matagpulong debatable perme. Lapas Miriam mahigala ayaw kog duwa isa pulong because words are my livelihood. Ayaw ko gamit-gamitin kuan. Mga termino ko usa diha kay mo na akong panginabuhi. Mo na mga higala nga kanang senator judges di tala na sila pugson, no? Ayaw kay mga judges naman sila. So atong respetaran sila. Mabalik sa junto adto na, ha? Forthwith na ni junto. Nanog maabtan suntelte da. O nagiingon nga nabtan man, ha? O mulabang ba sa sunod nga Congress? Unsa may arguments? Ang uban mingon, pwede na ipadayon. Naman po'y katarungan. Nya, paingon, dili pwede na mapadayon. Naman po'y katarungan. Akong isgutan, ha? Aron magkasabot mo unsay katarungan sa katumingon, hindi na pwedeng mapadayon. Naay mga mga arguments. Na po'y arguments mingon nga, di na gyud pwedeng mapadayon na. Ang 19th Congress human na gyud. Sa 20th Congress presko na. Back to zero gyud. Ang uban mingon, mapadayon na. Ang grupo sa alyansa ikapila naman rally sa alyansa day. Ang pirmirong proclamation rally sa Ilocos, sunod sa Iloilo, sunod ni adto sa Davao, murag pertigyon nilang subsob ang ilang campaign. Tingaling makatabang sa gid ni kay subsob man ang campaign, no? Every day sila magrally indekin sukad pagsugod sa campaign period, mao ba? Pros BBM uban permi dili rapod. Di rapod tanan kay katong dito of course sa kanana ang proclamation rally dito mga higala sa Ilocos dito sa BBM. Sunod ang sa Iloilo mga higala. Nya ni adto mga higala sa mga dagkong cities lang.
ang grupo ni Leni Robredo medyo kausapan na kahimo, kay kini naging oposisyon mahigala medyo hagipot mas kwarta. Kini oposisyon ay ayang kandidato si Bam Aquino og si Kiko Pangilinan. Hinuon mga tao kung mo support gyud, mo support gyud na. Por pare-parehag sitwasyon ron mahigala sa kahagipot, paminaw ko sa kahagipot sa resources kining grupo nila ni Leni Robredo o ang grupong Duterte mahigala medyo pare-parehan kay kini magong naa kas oposisyon labi pa midterm election mahigala dili kaayo bungga gyud na. Mo na nga kana mga senador o re-electionist ka i-invite ka sa administration kuyog kagyod kay naa amang tanang resources. Inig-adto nimo mahigala sa mga lugar naa na ang kaon ninyo, ang tanan transportation unya inig-adto nimo tanang mayor gud naagod mga higala sa administration. Tanang governors why na misik nun sa mga higala. So inig-adto nimo igo na lang ka diha nga mo sulti na nagtapok ng mga tao. Straight to the point. Mo na nag-advantage ya. Kay wadto ka may galag oposisyon ka pagpatapok sa mga tao mga higala di man basta-basta. Unless kanang doon nagyoy kwan. Doon ay krusada ng imo mga tao. Kanang mga supporters. Inana. Pero og inanang karon labi na karon di man basta-basta matapok ng mga tao unless may higala kuan, no? So muna si Leni Robredo kausap pa sila nakahimo. Ambot og masundan pa ba ka today? Paminaw ko iyahay na lang ni kama si Bam Aquino og si Kiko, no? Say pamaagi pero doon na may mga ngan hino na sila kay mga former senators man no? Niari po sa grupong kanhi presidente Rodrigo Duterte duha po ning iyang mga former senators kini si Bato de la Rosa og si Bongo. Tinuod gyud na Attorney John Cagulada, good morning niya mo diha. Murag perting paninood yun ni BBM ron. Nga makuha niya ning kwan. O nga ni siya may nag-una-unag panaway mahigala ni uban nga igo lang gisugo og palit og suka. Nakakuha nag COC. So pero dito sa Davao sa katinuod ning mong video mahigala nga wa man kuno di ay tagdas BBM. Dagidid mas BBM di kanimo ni asama ko na may. Be tapaminawon ko no ang kwan. Nay video ni anay audio. Komo ni. Wa man ni kaway-kaway kuno niya. Sa isang libong pagkagawang mula sa Asuncion, Davao del Norte. Davao del Norte din Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Mao na siya. Kasalukuyan din ginagawa ang Golden Divide Payout na 4,810 pesos bawat isa. Sa isang libong pagkagawang mula sa Asuncion, Davao del Norte. Ang mga tao mura og kananaang dili kayo init ba? Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Nya usa man katinuod niya na report man dito sa Rappler day nga ang mga pulis sa Davao di pasulod og puwa. Asa man to katinuod aron mo pakpak og apil? Klarohon tani. Napati usa pa dong exit po niya nga kuan gihimuan tog memes gani, ba tong kuan? Okay. Sige, ato ning pagtagad mga higala ha. Mo ni ang pagsuod niya dito. Indoor ni ilang rally dito. Gamay tao, wa man kay motagad ang mga tao, no? Dili kayo kano, ang mga tao ba? Asa Iloilo mo murag okay, pero dito sa Mindanao, kini Mindanao man murag ang mga tao may galawa gyud ingon nga nanindog, wa gyud ingon nga kuan. Mihangop ba? Oho. Napatok ito padung gawas niya nga kuan. So, giordiran to wear red for Marcos-led rally in Davao del Norte. O ni ang sa kuan, ang sa kinini ang Rappler. Nga balita. Unsa man kuno kuan nga nang giordiran man. Apil sa crowd dito, mga puwa ana. Yang mga pulis dito tuwa. Aha. Okay. Unsa man ni?
pwede na ma-print siya day kanana ang maong kuan. Ang maong balita. No, mao ni mahigala ang si BBM didto mahigala sa medyo ang mga tao wala kaayo mga higala mo hangop ba? Kana bitaw hangop bitaw gyud. Oh, napatoy gihimo ag memes mahigala nga pagdayon gawas asam to kinis diyan samanto imong gihatag nako diyan Jan Re Anticamara Redoblado. Ikaw ba ito naghatag diyan nga kinini ang wa man kayo tagda didto sa kuan pag uli na pag dayon exit ani murag gikatawan man ganito mga higala gihimuan man ni kuan. Sige kono. Asa man tong uban ani? Kini di ba na siya exit sila nga kuan ani? Kamo ni ang mga tao dili gid anak ka kuan ba? Kadasig, kuan ani sa gibidyuhan ni mga higalaan. Bebe balikan na to bay gamay lang ha. Ani pagsud may galang BBM. Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Marabog na ang mga tao, no? Dili kayo na nakahangop. Nya kini mga tawhana mo medyo istorya lang tag tinuod yun kay gipanghakot man gini. Hangad-hangad daw siya. Sa isang libo pagkagawang mula sa Asunsyon, Davao del Norte. Davao del Norte. Nato siya ni exit dahil nga katawaan ka siya nga kuan. Himuag. Asa na ba ito nga kuan? Exit siya kuno nims, sanawa nims. Katong pag-exit niya nims nga medyo mo nakuan po to sila kay pag-exit na murag na nga tawa ganitong di mo himuan ganito kuan mahigala. Kini ko mga tao ron, paspas kayo mo kuan. Sa man imong gi-send nako diyan, mao na ni diyan. Pagpadong exit. Okay, gamay lang kay mga kagalan ha. Kay basta na atoy kuan. Unsa man di man ko ka-open. Sige. Kini. Nato say usa pa ka video sad. Okay, so didto di ay mga higala sa kuan Davao City. Matod pa sa report mga kagalaan nga mga police officers gimanduan nga magsulot sila civilian clothes with shades of red while providing security at a political rally. Gali sa security siguro ni, no? Nga kananang gipa kuan sila, gipasulot og kuan puwa. Straight to the point. Kini mga tao mahigala no og asa dapit nga daghan gyud mga himantayon ng mga panahon. Mag-expect lang gyud ta kay daghan naman kamera gud ron. Daghang kamera hasta gani si Carlo Nograles paggawas ni BBM sa rally dito sa Mindanao gyapon niya migawas si sugat si Carlo Nograles nga maoy mi parang ni former President Rodrigo Duterte pagkamayor sa Davao. Dito nakitaan sa mga tao ni sugat mahigala nga oy. Tiday nga kuan na no. Pero kana masabot naman nato na nga back up by BBM na si kuan. Carlo pero iya mo palutaw dito inday ken lahi pong palutaw kalutan aus kusog digong. Iya palutaw dito nga kuan sa murag okay po siya Duterte na nya ang iya lang kuno ang alternative na. Tapos siya ang kagaling strategy no pero mao lagi na nakit-an daghamang kamera gud mabitaw na nga magkaamping kay gyud panahon na kay daghamang kamera. Sama ining BBM mahigala nga wa matagad og tarong ang mga tao dito wa dry kayo og tinagdan no. Ang tao labi na paggawas niya pero balik sa kunodong be katong pag entrance sa tagtag sa unta sabi entrance niya ang katong exit mas grabe gyud wa na gyud mo tagad be kana entrance niya sa mga audio ani be sige. Tama mga tao. Ato ta mga tao murag wan gyud huy gyud. Wa manindog, wa mo hangop, wa mo lamano. Muli mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Doon ay namakpak kamay, pila ka pudyot. Mao ni ang sa entrance pag-exit pa gyud, amang exit. Katong sige. Pag-exit na mas gabi gihimuan mang mga memes. Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ang mga tao nang lingkod lang. Ang pag-exit ko na ba? Exit. Exit na kani. Exit na ni? Sige daw. Asa mang audio. Kini ko sa wa mo tagad. Wa ka manindog no?
Wala yung way yung nga hangop ba nga init nga paghangop. Kani hipones, gawas na ni. Sa gawas, ni. Gawas, mga tao, ano. Oh, labay lang. Wag yun. Dili na kainit ang pagdawat dito sa may Mindanao. Okay na, gawas. Wala, di pa lang yung uban. Pero sa nitanaw ni usa, yan, ding. Kaya admin pa ganun eh. Pwede ganun naghakot sa mga tao nga kuwan, ha? Hindi malasa. Ito masugis got ko taon mga higala. Ano sa tas report ni tagatas ang pagtagad mga higala. Si Arnold nasa atong linya pikas pod mga higala before tamo padayon ang isgutanan sa politika mga kagalaan. Sa baning kalakihan niya mo nagipanghambog ni BBM nga kompleto sa kandidato mo ni muna. Kada ko pag-adto nimo kandidato ka, admin ka. Kanang mga mayors ito, mga mayors, mga governors, mga politicians imo guna tanan dib. Mo toy mangandam dito. Pero inani may gala mo nang makakumpleto gyud sa kuan. Bisig asa sa magrally kumpleto gyud audience. Ang luoy iniron nga dili makakuan do dagan ikog na pa laing rally sa Leni Robredo day. Sidigong nga mato nga do na pa laing rally sa Lawag Bato ug sa Davao inana mo kuyog sa Cebu, murag mo kuyog sa mga dagkong lugar. Kining Cebu daghan may mga volunteers po dinhi no, sa mga Duterte mga higala nga mga dumadapig. Bisan og mga politiko dili sila mga higala pero doon na mo po yung mga dumadapig nga mga mo volunteer so posible na makatapok og tao. Hindi ko pagpatapok og tao di na lalim oy, no? Kinahanglan man ka mahigalang mo kuan sa nana. Librihan sa nimo sa og sakyanan aron makatapok, no? Nakuto nimo di na basta-basta hinakutay nag-crowd mga sukit di paminaw. So ang admin mas daling makahakot og crowd mga higala bida ni hitabuan. Straight to the point. Na ato nagawa analisaron mahigala ron tao kining mga kandidato ni BBM. Mga kandidatong Duterte o ang mga kandidatong Leni Robredo. Tanaw ko di man sa vote street ang mga tao mga higala. Kini kang BBM pabutuhan niya street dili na mo street sad. Isa gani kang Duterte may gala di sa na mo street. Ari ka may galang Leni Robredo basig mo butar ni Kiko dili ni Bam. Ang uban butar ni Bam dili po ni Kiko or na pay uban niya mo butar lang duha. So ato ni tagag pagtagad mga sukin tig paminaw. Kini ni ang mga panghitabo mahigala ining matawag nato ga nag-arangkada na sa campaign period mga sukin tig paminaw.